Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nagsunod ka ba sa programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod karong adlang Domingo, Setyembre 15, tuig 2019, ug sa mosunod nga matag adlang Domingo, gipatas-an na ang ilang oras sa pagsangyaw sa kanginan sa Kristohanong Kasuguan. Gikan sa naandan nga alas 12 sa udto paingon alauna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas na diskusyon, mas daghan ang mapupo nga leksyon. Uban nila ni Reverend Charlie Eugenio o mga kauban. PBCM sa RPN DXKO Teleradyo, matag Domingo, alas 12 sa udto, hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpamilya, sa programa sa PBCM ang mga lagitong lamdag sa kinabuhi sa Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Per Se Incorporated. Kini ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, magadapit kaninyo, pinasingkasing sa pag-awhag nga inyo kaming sundan hangtod pagkatapos para mapupo ninyo ang mga kamaturan nga gitudlo ni Master kanamo, mga kamaturan na makapaghatod ngadto sa tao sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung may basahon man nga referensya nga gigamit, dili kini para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura mong mga mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan no, sa nagakalilain nga mga dapit. O dili nato pagkalimtan kining paalabuton nga atong conference nga sulod sa katuig na Disyembre 29 ug ang Agosto 19 spiritual birthday celebration para kang master. Ug ang March 10, this coming March, in honor of Princess Angel Liberty nga gihatag ni Master sa pagpahigayon sulod sa usa katuig nga adunay tulo ka hugna niya na. Busa among panghinaot sa tanang magkaigsunan nga kita maka-attend sa atong conference. Og nining tungura, magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ng mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Talabrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. O gani pa ang kauban nga ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga gimakauban ining tungura. Og duha ka oras kita mga kaigsunan sa inyong pagbatalingog dinhi nining maong silyan sa RPN DXKO Teleradyo. Live kita karon sa Facebook mga kaigsunan, gawas nga mabati kita sa radio sa 11 or sa 1368 sa dial sa inyong mga radyo. Live kita sa Facebook, makita usab kita sa Parasat Cable TV sa TV5 o giman makita usab ninyo kami sa YouTube mga kaigsunan. O ang programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati usab dininining sibihan sa DXRU Radio Ultra mga kaigsunan 1188 AM band alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon, matag adlaw Domingo din sa Cagayan de Oro City. Mabati usab dininining sibihan sa Radyo Bandera 100.9 FM sa Iligan City, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon matag adlaw Domingo. Mabati usab dininining sibihan sa RMN DXDR Dipulog 981 AM band, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon matag adlaw Domingo. Mabati usab dininining sibihan sa DXMM FM Calamba, Misamis Occidental, alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas sa Bundagon matag-adlaw Domingo. Mabati usab dininining sibihan sa DYLA Cebu City alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang taknas kaudtoon mga kaigsunan 909 sa dial sa inyong mga radyo matag-adlaw Domingo. Mabati usab dininining sibihan sa DYHR Shine Radio sa Toledo City sa Cebu alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas sa Bundagon
99.7 FM. Mabati usab din nining silihan sa DYRR 103.9 radyo natin sa Pinamungahan, Cebu, alas 12 ngadto sa alas 12:30 ang taknas kautuhon. Mabati usab din nining silihan sa B-Radio 105.5 Boycorat FM sa Balingsag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag-adlawng Domingo. Mabati usab din nining silihan sa Kaboses Power Radio 97.9 FM sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion matag-adlawng Domingo. Mabati usab nining silihan sa RMA XPR Pagadian City, alauna ngadto sa alauna imidya ang taknas kahaponon matag-adlawng Domingo. Mabati usab nining silihan sa DXGM 99 o 95.9 FM Butuan City, mga kaigsunan, alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon matag-adlawng Domingo. Mabati usab nining silihan sa DXCY 100.1 City FM Radio sa Bayugan City, alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kamuntagon. Masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag-adlawng Domingo. Mabati usab nining silihan sa DXRA 100 Radio natin Manolo Fortits Bukidnon, alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kahaponon o kagabion matag-adlawng Domingo. Mabati usab din nining silihan sa RMA Diximbi Malaybalay City 648 AM band, alas 12 ngadto sa alauna ang taknas kahaponon ug mabati silang sister station sa Valencia IFM 95.3, alas 12 gyapon ngadto sa alauna ang taknas kahapon matag-adlawng Domingo. Mabati usab din nining silihan sa Power Radio 97.7 FM sa Valencia City, alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon matag-adlawng Domingo. Mabati usab din nining silihan sa DXRG 99.7 Big FM sa Damulog, Bukidnon, alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas kahaponon. Mabati usab din nining silihan sa Real Beat Radio 104.9 FM sa Hingog City, alas 6 ngadto sa alas 6 ang taknas kabuntagon. O mabati usab din nining silihan sa Militats Radio Rapido 92.9 FM din sa Hingog City, alas 11:30 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon matag-adlawng Domingo. Ang mga pangamusta mga kaigsunan nga nagasud-on kanamo via live sa Facebook sa mga kaigsunan nga naa sa United States of America, gikan sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Juanito ang Justina Makiton Hermias family, Miguel Hermias, Miguel Hermias, Brother Juanito Hermias Jr., Sister Julaila Hermias Harrison, Brother Alegriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister River Lilita Hermias Barton, ug kang Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasuntong sila kanato via live sa Facebook mga kaigsunan. O kating sunusab muna sa Saudi Arabia, kang Brother Chorley Gibaya Cartagena nagapataling usab siya kanato mga kaigsunan. Yan kung gusto magpalangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O karon sa pag-isgot sa tema mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Sa ito karong pagtuon, mga mahal namong kaigsonan, no? Labi na sa pagpatalingog karon diri sa PCM compound, Bradon, labi na kang Brother Jerry Idkila dapit sa Tagulan ni Misamis Oriental, sa tanan-tanan nga nagsunod kanato mga kaigsonan. Ang atong pahigasgutan karon ang itawag sa mga ebanghelyo ni Master Bradone nga matud pa niya, wala pa'y mga pulong daw nga iyang gipamulong sa iyang baba, Bradone, nga mabakak sa ato pa pulos tinuod. Tinuod na na. Kay kung iyang ipamulong, Bradone, nga dili tinuod o bakak, natagakan siya sa iyang mga pamulong diha, Bradone. Ang kabahin sa pagisgot nato sa sunog, Bradone, ang Palace Residence, ang gitawag nato og Balay Alampuana, no? House Palace of Worship. Residence ni Master Residence. Residensya nga kung sa Islam pa ni Bradone, gitawag og mosque, House of Worship. Nasunog Bradone, makasubo yamot, pero ato nang natagad kay wala pa ni mahitabo, gisulti na sa atong magtutudlo. Walang nato mahibalo Bradone, karon ba ang
hulana o tuiga ang pagkatuman, Brother Ronnie. Tinuod ka na. O Ah. lang no, nga nahitabo na din itong pizza 23 ng bulan sa Pebrero 2020, Adlaw nga Domingo. Hmm. o mga takna ni adto mga alas 9 pasado, Brother Ronnie. O kapin kon kulang yan ang mga orasa mao ang pagpahitabo no sa sunog sa palas sa PBC Palace. Kaya gani atong tungura, Brother Ronnie, may pagpaingon nato sa atong programa din sa Cagayan de Oro City, no? Tinuod ka na, Reverend. 10 to 11 sa Radio Ultra DXRyo. Hmm. Pero usa sa pagbalita sa kang Madam Gaga nga nasunog daw ang palas. Busa ang tanan nga mga butang Mercedes-Benz Padrone di Master Hmm. o gatong latest na to nga sakyanan pod nga Ford Everest Hmm. duha na hurot pagka Sunog. sunog Padrone tungod kay ang gibuhat nagkuman si Madam Gaga nga ang lawas ni Master kinahanglan nga rescuehon ba doon eh. Hmm. Busa, ang pagbalik na to antong tungura, naugdaw na ang ato ang PBC Palace. O tungod niya na, ang ato karon ang pagtubag tungod kay gihimo sa mga kaaway nato bisan pa sa media Bradone, Hmm. mo stick lang unta sila sa balitaon sa hinungdan hitabo nga nasunog to. Apan sama sa gibuhat ni Mitchell Bendilio nga na-rescue kuno ang lawas atong magtutulo pero giasin Bradone. Hmm. Sama sa gilotang pamayag ba sa pastor sa Sabadista nga nanukad sa Dipulog, di XDR, man na iyang programa sa una, alas 7 ngadto sa alas 8 adlong Domingo, kay dinhi sa DXDR, alas 12 man padong sa alauna po nga to Bradone. Tinuod. Pero sa diyang nilaya siya dito na sa istasyonan Bradone, RP Index Kidi sa Dipulog, Reverend. Anya, mao ra gyapon ang oras nga iyang programa, yan ang maong isibihan nga iyang gibalhinan. Alas 7 gyapon ngadto sa alas 8 ang takna sa gabion. at tong gikatingala basig sa Badista to Bradone ba? Masin po. Na nakakopya sa sinultihan ni Mitchell Bendilio kay ang tinuod nga komentarista para dili mawad-an og credibility na credible ang atong gisibihan Bradone, Hmm. ang mga katawhan nagapamati matag ang katagbawan og katinaawan kay para man na sa tanan pero Hmm. kung imo na ganing pasubraan pagsulti ang butang nga dili tinod mo na nga nabutang kita karon nga nagnilamlam sa atong mga pagbalita Bradone. Tinuod. Unya ilado ra mapud nga sibihan. Pero nagtuo tingali sila nga sa ilang pagkailado pananglitan dili mapaong ra pod. Ang ato karon nga sa tinod lang pagkasulti wala pa mahitabo. Gisulti na ni Master ang mga pagkasunog lang Bradone sa compound, katulo Bradone, di ba? Yes, tinuod na. Tulo kahugna, pero sa wala pa masunog, ikaapat man niron ang ato ng Palace Residence, Bradone, Palace Residence ni Master. Ah. Ikaapat na sunog. Pero sa wala pa sunog Bradone, ipasidaan na ni Master, na matod pa niya, pagbantay mo. Kay og dili mo magbantay, mahisama unya mo sa Sodoma og sa Gomora. Atong nahibaluan nga ang punto sa Sodoma o Gomora adunay pagkasunog niya na mga mahala mong tigpaminaw o gitawag gani na sa Biblia og eternal fire. Basahon ko sa ang hinungdan ngano nga ingon nini ang nahitabo diri sa Judas 1:5 sugdan ako pagbasa. Karon buot kong ipahinumdom ninyo bisan tuod sa makausa ug dayon nasayra na ninyo ang tanan. Nga ang Ginoo nga nagluwas sa usa ka katawan gikan sa yuta sa Ipto, siya sa kapulihay milaglag di kanila yatong wala managpanoo size. Og niadtong og ang mga matud pa manulunda nga wala managpabilin diya sa ilang nahimutangan, hinunuan na nagpamiya sa ilang angay nga puloy-anan,
Kini sila iyang gikapahimutang diya sa mga talikala nga dayon ilalom sa kangitngit alang sa panudya unya sa dakong adlaw. Versikulo 7. Sa ingon usab ang Sodoma ug ang Gomora ug ang silingang kalungsoran nga sa samang paagi na nagpatuyang sa pagpakigilawas ug sa dili kinaiya nga kaulag, nahimo silang mga panig-ingnan pinaagi sa paggiagom sa silot sa kalayong dayon. Ang Sodoma o Gomora tungod kay ang mas sigka lalaki nag-unay sa isig ka lalaki ug ang isig ka babae nag-unay sa isig ka babae, gilaglag sila sa Dios. Gisunog ang Sodoma o Gomora ug gitawag kini og eternal fire. Atong basahon sa English bradon no? Okay. Sa King James Version to from nga wa magpasabot nga eternal fire nga sa Cebuano o sa atong pinulungan kalayong walay pagkatapos nga hangtod karon Sige pagsiga. nagsige pagsiga ang Mm. Sodoma o Gomora. Ang gikuan nagpunto ni Master diri dili ang pagka nakighilawas ang babae ug lalaki sa PBCM compound lugar pa doon eh. Mm. Ang lalaki isiga lalaki, ang babae isiga babae. Kundi ang punto nga kung dili bantayan basik may sama sa Sodoma o Gomora, but ipasabot nga adunay mahitabo nga sunog ra doon eh. Kay kalayo man ang nahitabo sa Sodoma o sa Gomora ato sa basan ra doon eh, nga kana gitawag og eternal fire. Okay, sa English King James Version, Reverend, ng Jude chapter 1 verse 7, yun kini sa pagpahayag, even as Sodom and Gomorrah and the cities about them in like manner, giving themselves over to fornication, and going after strange flesh, are set forth for an example, suffering the vengeance of eternal fire. Vengeance. Vengeance of eternal fire. Oh, gisilutan sila pinagi sa kalayo nga walay pagkatapos eternal fire. Mm. Ug mo to bradone nga nahitabo ang pagkasunog sa milabay mga katuigan bradone. Uh-huh. Ug ang maong sunog pagkahitabo na sa sunog, nag-ingon na pud si Master kay nahitabo naman. Mm. Kay wala pa man mo pahulay si Master. Ingon din siya bradone. Dili pa na mao ang sunog nga mahitabo. Busa sa atong pagdaom bradone nga basig nagtiaw-tiaw si Master o unsa pa ka. Mm. Niabot ang panahon nga nahitabo ang sunog. Ikaduha sa mga membro sa atong makaigsunan nga mga residensya nila bradone. Nasunod sa PBC compound. Hangtod sa ikatulong nga hugna bradone. Mm. O dayon ang karon ang Palace Residence na ni Master. Sa atong nakita kay gisulti man niya nga dili pa na mao ang sunog. Gipaagi ni Master og usa ka sambingay mga mahal namong tigpaminaw matod pa niya. Ayaw baya ninyo pagpasagdi ang akong lawas, man iyang giibanghilyo. At timana baya ninyo matod pa ni Master, ayaw pagpasagdan ang iyang lawas, ipaatiman daw kuno. Karon kay ipaatiman man, dili papasagdan ang iyang lawas, kay wala na daw lain pang lawas nga gikasaaran. Busa, matod pa ni Master, ampingin ninyo ang akong lawas. Ingon din si Master na pod, dili ka kamo na ang makarinobar o makausab sa palas? Nganong natingala mi nga, nganong renubahon o usbon man ang palas nga nagbarog naman na? Mm. Di ay, kay ang pag-atiman sa iyang lawas, giintrigar man, mao nga katong mga butang nga material nga nasusulod sa palas, bisan pa ang atong kaugalan sa Kianan Bradone, Uh-huh. ang Ford Everest, uban sa mga sakyanan ni Master nga atong mga Mercedes-Benz nga limousine, Mm. nahurot og pagkaugda og pagkasunog Bradone. Unya ni gawas na dayon ang mga pulong sa mga kakontra nato nga matod pa nila. Ang Dios kuno gamhanan og mao'y nagtukod daw sa aging harian sa Dios. Og matod pa nila kung tinuod daw ang among magtutulo o atong magtutulo bro nga katumanan diya sa Espiritu Santo, Mm.
Nganong wa man kuno siya makaluwas siya ang kaugalingon. Diba? Oh. Nganong girescue man siya sa laing tao. Ang atong tubag, daan na gibili ni Master nga, ipaatiman ang iyang lawas ayaw pagpasagdi. Kay doon na ay mahitabo kay matag pa niya nga dili baka kamo maunay makausab o makarenobar sa palas. Natuon man kay nasunog, di marenobar gyud. Daan na gipasumbingay ni Master pero wa ta kasabot nga ang hinungdan ipaagi ba deg Sunog. trahedya o sunog na doon para matuman nga doon ay pag-usap. O ang Biblia, kung ang Diyos mamulong, dili man, matod pa ni Master, wala pa'y gipamulong nako nga babakak ang tanan natuman sa Biblia, ang atong kapanahonan na bahin sa tulo kadakong panahon ba doon Tinood. sa pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Kaya unang panahon, Bradon Mama na ang panahon sa katahong Israel nga nangalaga diha sa amahan nga mao si Hiuba, nasa pagkasulti sa Yahweh, sa ngalan nga Yahweh o Hiuba, kunya ang ikaduhang panahon sa pagpangalagad sa mga tao diha sa atong Ginoong Jesucristo, kadtong iyang gitukod nga iglesia, o kining kapanahonan sa ikatulo mga kaigsunan, revelan atong gipaila nga niya natuman katong dapit nga niya ka nagwali sa dapit sa Espiritu Santo, nga atong gipaila katumanan nga magpakataw nga atong magtutudlo Master Tomas D. Unit Senior sa pagtulo ng PBC. Oo. Ang Biblia, mga kigalan, doon ay tagna nga doon ay pahitabuon nga ang nahitabo pabalikon dinhi kita manukan. Ay nang puriba Brad Rini nga atong makita nga doon ay mga panghitabo nga gibuhat sa Dios nga ang iyang mga pulong dili gyud matagakan, ang iyang gipamulong mahimo nga dili mahimong mabaka kun dili matinuod yon. Aniya ang puriba, Reverend, sumala din sa nakasulat sa Ecclesiastes, Kapitulo 1, versikulo 9 ang gingon, ang namaw kaniadto, mamaw ugma, ug ang nahimo kaniadto, pagahimon man ugma, gulay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Bisan ang Biblia nagpamatuod nga walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Sa ato pa magkadaan ba doon Tinood. Kung ang butang nga madaan aduna nay pagbag-o kay wala man kunoy permanente nga bag-o. Pero ang punto nga atong gikuha dinhi nga ang namao kaniadto mamauugma sa ato pa dunay nahimo kaniadto nga mahimo sa umalabot bradon Tinood. Kung sa ubang hubad sa Biblia bradon nga mga version sa Biblia yan sana pagkasulti ang Ecclesiastes 1:9. Okay, niya tayo Biblia Reverend nga hubad sa kining gitawag the Living Bible. Ang Ecclesiastes chapter 1 verse 9, ingon na kana sa pagbayag nga history merely repeats itself. Bisan pa sa Biblia nga dabok gitawag Tyndale translation, mao pud na ang paghubad yapon Reverend nga katong gingon ang namaw kaniadto mamaw pag-usab. Ug English nga basahon nato kini mao ang hubad sa Biblia, history merely repeats itself. Sa ato pa, ang punto nga among gipamatud-an nga matod pa ni Master, wala pa ko'y gipamulong nga sa akong pagpamulong mabakak o dili matinuod. Pero ang Dios kung mamulong, dili direkta ipaagig sambingay. Pero kung ang Dios mamulong, wala gyud pulong niya nga matagak kun dili matuman. Tinood. Ay nang dugang o ang pahayag nini nga sa unang panahon si Jehovah namulong gyapon niya na nga dili gyud siya matagakan pod kunon sa may iyang gipamulong brodon Okay, niya Reverend atong basahon sa nakasulat sa ikaduhang hari kapitulo 10 versikulo 10 ang akong pagabasahon mga kaigsunan ninyong paminawan gingon dinhi. Hibaluin ninyo karon nga dili mahulog sa yuta ang bisan unsang pulong ni Hiuba. Nga gipamulong ni Hiuba mahitungod sa balay ni Akab kay si Hiuba nagtuman sa iyang gipamulong pinagi sa iyang halagad nga si Elias. Busa sa atong nabasa sa Biblia Reverend atong giuna sa kapanuunan sa amahan nga si Hiuba nga matud pa nga kun siya mamulong walay pulong nga mahulog sa yuta unya gingon kay si Hiuba nagtuman sa iyang gipamulong kunon sa iyang gibuyan nga istorya dili gid mabakak ang tanan matuman jud kini. Busa naklaro na to. Karon kay
giingon man nga ang namo kadto mamao man ugma. Sa panahon pod sa atong Ginoong Hesukristo, Brother Rene, kung mamulong ang atong Ginoong Hesukristo, unsay gibuhat sa mga tinun-an ni Kristo sama ni Apostol Pablo? Ang ilang pagabuhaton mo lamang gid ang pagdapig sa kamaturan. Ato lang pagbasahon ng kasulat din sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 8 ang gingon, kay wala kami arang mahimo batok sa kamaturan, kundi ang pagdapig lamang sa kamaturan. Ato ning ipangita mga kaigalaan kay si Hioba sa atong nabasa sa ikaduhang hari, Jes. Unsa man ang iyang gipamulong, dili daw kuno matagakan o matagat sa yuta. Ang tanan matuman sumala siyang gisulti nga mahitabo sa balay ni Akab nga iyang gipamulong ni Elias nga manlang na iyang gisalig dito. Karon pagbasa nato sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang mga tinun-an dili daw sila makigbatok. Wala daw sila'y mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundi kadtong kamaturan ila lang yun tong dapigan. Kinsa ba ang kamaturan nga gipasabot sa ilang panahon nga dili nila pakigbatukan kundi kadtong kamaturan ilang gidapigan, Brad Ronnie, sumala sa pagpamaton ni Apostol Pablo? Sa ilang kabanahonan, Reverend, ang kamaturan nga di sila nidapig, kay matod pa ni Pablo, wala sila arang ikabatok sa kamaturan. Sa Biblia, ang kamaturan mao ang atong Ginoong Hesukristo, mo ni gidapigan sa iyong mga tinunan. Prueba nga ang atong Ginoong Hesukristo, Reverend, sa Biblia gitawag kamaturan, niya sa pagpahayag sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, akong basahon. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan, ug ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa man gawas kon pinaagi kanako. Busa sa ilang panahon, matod pa ni Pablo nga wala sila arang mahimo o di sila makigbatok sa kamaturan kundi ang ilang mao lamang ang pagdapig sa kamaturan gisusita ang kamaturan nga ilang gidapigan silang kapanahonan mao ang atong Ginoong Hesukristo kay sumala sa pagpahayag ni Kristo siya mao ang dalan ug ang kamaturan. Tungod kay si Kristo man ang kamaturan og ilang dapigan, Brother Rene. Pagka magisgot ang kamaturan, adunay may bakak nga mugula sa pagkakamaturan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kamaturan wala gibak nga magagula diha. Ato lang pagabasahon kini kasulat dinhi sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 21 ang gingon. Gisulatan ko kamo, dili tungod kay wala kamo may balo sa kamaturan, kundi tungod kay kamo nahibalo na niini, o nahibalo nga walay bakak nga nagagikan sa kamaturan. Busa wala di ay bakak nga nagagikan diha sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Matuman yun di ay. Dili siya matagakan sa iyang mga gipamulong. Nganong wala may bakak nga nagagikan sa pagpanudlo sa gipamulong ni Kristo kabahin sa iyang pagkakamaturan, Badron, kay di ba di ay gikan ang iyang mga pagpanudlo kung siya mga panudlo? Ang pagpanudlo sa atong Ginoong Hesukristo, Reverend, at gikan ka na samahan mo nang kung siya mamulong ug manudlo, kay siya man kamaturan, wala gibakak nga mahisagol o magikan sa iyang mga pagpamulong kay siya kamaturan man. Dini sa pagpahayag sa Biblia kung pagabasahon, prueba niya ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa amahan nga mo nagpadala kaniya dinhi sa city nga kapitulo sa Juan, versikulo 14 ngadto sa 17 nga akong pagabasahon niini. Og sa nanunga tunga na ang fiesta, si Jesus misaka sa templo og nanudlo. Og ang mga Hudiyo nahibulong niini nga nanag-ingon. Naon sa bang may hingkat-unan man kining tawhana nga wala man unta siya makaeskwela. Sa ato pa, Brother Rene, gigahibod nga nila ang atong Ginoong Hesukristo sa mga kaaway nga ano daw nga nagapanudlo siya. O matod pa sa imong gibasa nga daon sa bang mahikat-unan man kining tawhana nga wala man ta makaeskwela. Dayon, Okay, at ipadayon og si Jesus mitubag kanila, ang gitudlo ko dili akong kaugalingon kundi si iya sa nagpadala kanako. Kung tuyo ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nan iyang mahibalawan ko nang akong gitudlo gikan ba sa Dios so nagsulti ba lamang ako sa kinagaulingon kung
pagbulutan. Kung mao, nga mga si Kristo sa iyang pagbanudlo, mga kaigsunan, nga nahibulong ng mga Hudyo nga kakontra niya, nga wala man ta sa makaeskwela, tungod kay ang iyang gitudlo, dili ang iyang kaugalingon, kundi ang kadtong na nagtudlo kaniya, kadtong nagpadala kaniya, sumala sa atong gibasa sa Biblia. Busa, ang gitudlo niya, gikan sa Nagpadala. nagpadala kaniya. Na karon kung atong susiyon mga kaigsunan kung kaysa ang nagpala kang Kristo nga mo na iyang gitudlo gikan atong nagpadala, buti pasabot nga lain ang gipadala sa Kristo man. Ug ang nagpadala ang amahan. Kung kinsa kini niya, kung kinsa kanang nagpadala nga may nagtudlo kaniya nga giingon natong amahan, niya sa 14:24 sa 1 basahan ko brethren nagingon. Ang wala mahigugma kanako matud pa Kristo dili magabantay sa akong mga pulong. Ug ang pulong nga inyong nadungog dili akong kugon kundi iya sa amahan nga maong nagpadala kanako. May mga relihiyon pod brethren o pagtulunan nga si Jehovah maura na ang amahan nga kana si Kristo. O kana si Kristo maura po na ang Espiritu Santo. Kana si Jehovah maura po ng Espiritu Santo sama sa mga wanis. Pero at sa ipan po nila, brethren, kay gipamatud-an nga ang gitudlo ni Kristo dili iya kundi iya sa nagpadala kaniya. Og sa nasusi nato dili si Kristo ang nagpadala siyang kaugalingon kundi ang iyang giingon nga nagpadala nga amahan. Sa Biblia, brethren, kinsa ba ang amahan nga mong nagpadala sa atong Ginoong Kristo? Dito niya gikuha ang mga pagtudlo nga mga kamaturan hinungdan nga kung itudlo niya kung mamulong ang atong Ginoong Kristo, dili po siya matagakan sa iyang mga pulong sa samang pagagi sama kang Hiuba sa atong nabasa sa ikaduhang hari, kapitulo 10, versikulo 10 sa unahan nga gipahayag na nato. Ang amahan ng reverend mo kana si Ginong Yuba, sumala din sa Isayas, kapitulo 64, versikulo 8 ang gingon, apan karon o Yuba, ikaw mo ang among amahan, bisan dalan ta kutob reverend ang kining si Yuba mo di kini ang amahan Nga mao ang nagpadala. kang Kristo. Nakita nato dito gikuha ni Kristo ang iyang mga pagtudlo. Karon, ang Espiritu Santo sa pagtudlo sa mga ministro sa PBC natuman sa among magtutudlo nga ang Espiritu Santo adunay pagpakatao og pagbaton og lawas natuman diya sa among magtutudlo. Busa kini nga nag-ingon si Master nga ayaw baya ninyo pagpasagdi ang akong lawas gipaagig sambingay niya. Kay wa man niya itunol og unsang hitabua nga nganong dili pasagdan ang iyang lawas og haing dapita nga diha ni ana dili siya mapasagdan. Siya ayaw ninyo pasagdi ang akong lawas at imanabaya ninyo og matud pa kay dili man papasagdan ang iyang lawas ipaatiman ipaasikaso ang iyang lawas mao nga ang gibuhat ba doon matag selebrasyon ni Master sa December 29 adunay pagbag-o og bisti ni Master bisan pa gani dili moabot ang selebrasyon ba doon Tinood. og na usa ka semana o duha ka semana ang lawas atong magtutulo nga may pahulay giilisan na siya bradoni ang iyang sinina nga gisulob alisdan na pod parehas ba sa kanato nga kung maligo ta bradoni mag-ilis tag laing biste bisan pag dili maligo gusto tang mag-ilis og biste ilisdan ingon sab niya na ang dapit sa lawas ni Master. Kay mo na ipagtungan sa iyon ni Master nga atimanon og dili pasagdan ng iyang lawas. Reverend, busa murag gitreat na to si Master ingon nga sama sa atong kagulingon nga doon na ko'y pag-ilis og biste niya na. Unya dayon ang atong gikatingad-an kay dili dayto paigo. Nga ang pag-ilis di ito mo ilintunganay nga pagsabot nato bradon Kay ang pag-atiman sa iyang lawas og ayaw pagpasagdi
kay giibanghilyo gyapon niya nga dili baka kamo na onyay maka-renovar o makausab sa palas. Oh. Kay di ay ang lintunganay nga pagkatuman mao ang pagkasunog sa palace residence nga naa si master sa sulod ni Anton Bradone. Mao nga wala pasagdi mo'y giuna ang mga butang nga material, mga sakyanan nga mga mahalon ug ang mga butang dito purot sa pagkaugdaw og dala usab sa lawas ni Princess Angel Liberty Bradone. Oh. Kay duha man na sila nga kanang lawas sa atong magtutulo Bradone wala gid na makatilaw og pagbalsamar. Mao na'y tinuod. Mao nay tinuod hasta sa atong igsuon nga si Princess Bradone. Mao na nga kana lang daan kung atong pamalandungan nabay tao nga wala na ginhawa o mopahulay siya og di balsamaron mabaho man gid na Bradone. Tinuod ka na. 24 hours niya na. Mukuha na siya. Mubaho. Mudecompose na siya. Pero si Master sa unang panahon wala pa siya mopahulay, nagsulti na siya. Nga daghang mga master sa tibok kalibutan atod pa niya nga mga leader nga nagpatutuo nangamatay sila og nangabaho. Pero matod pa ni Master, timan-in ninyo, ako ray Master nga dili mabaho. Tinuod. Natuman Bradone, sayod ang atong mga kaigsunan niya na. Pero kining pagkahitabo karon nga adunay pagkasunog, gipaagi lang ni Master niya na, usa pa din nato nasabtan, kay ang Biblia, kung maghisgot ang Espiritu Santo, magsulti siya sa mga butang nga umalabot, tayo ng puriba, Bradone, nga magsulti ang Espiritu Santo sa butang nga umalabot ug kini mauna ang nahitabo karon nato busa natingala ang ato makaaway bisag unsa na ilang balita sa mga media murag gikalipay nila ang pagkasunugan nato. Unya nagpatawag ra ba sila og nag-ila sa pagka-Kristohanon nila Bradone. Pero sa baba lang di ay nila nakuha ang ilang pagka-Kristohanon Bradone. Wala sa buhat. Wala sa buhat kay sa di pa nimo basahon Bradone ang nakasulat diha nga ang Espiritu Santo adunay buluhatong pagpropesya. Nagsugo si Kristo Bradone mahitungod sa mga kakontra gani. Ingon nini ang atong mabasa sa Mateo Kapitulo 5. Ingon nini ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon nini sa Kapitulo 5 versikulo 42 ingon, hatagi ang magpakilimos kanimo ug ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. 43 kamo nakadungog na nga giingon, higugmaa ang imong silingan ug dumti ang imong kaway. Nakadungog na kunuta matod pa ni Kristo nga naa daw giingon nga higugmaa ang imong silingan og dumti ang imong kaaway. Kay siyempre, kaaway gyud dumtan. Pero sa balaod naman ni Kristo kung atong ipadayon pagbasa, apan magaingon ako kaninyo, higugmaan ninyo ang inyong makaway ug pag-ampo kamo alang sa mga magalutos kaninyo. Mga malamong tigpaminaw kung kaaway mi ninyo sa pagtulunan. Kung si Kristo mao inyong gisunod. Ang uba nagingon, na-rescue kuno ang lawas ni Master pero ato kunong giasin pa doon eh. Labihan nga pagpanubra sa istorya panampalas man na nga mga pagpayag reverend nga atong lawas atong magtutudlo giasin. Unsay pagtuon nila watay buot no? Mao. Murag ikuha na tagkabuot ba? Kay nga no, ingon nini, nasayod ta nga unsa lay maasin. Ang asinon, ang karne sa mas kabayo, kanding, pero ang tawag niya na, o baka, perdón Sahos. yung tawag nagkusahos. Kung aritas isda, kung asinon, ang tawagan na, perdón Bulad, ginamos or tinabag. na kung pananglitan aristao, bulat nga tao lugar. Pagkangilag nga termino nga gamiton ba, sobra kayo nga pagpanamastamas, mula ginag-ingon sa Biblia reverend, kung taway man ang pag-treat nila kanato, was katuman sa sugo sa atong Ginoong Kristo, higugmaan ninyo ang mga kaway ug makampo kamo alang kanila Sa mga nagalutos. nagalutos. Unya, kita man kay walas kamaturan, kita hinoy. Nakahibalo nining balaoran na doon Nagaron, arita.
Arita Bradrini, ang Espiritu Santo ba ay magbuhat sa propesya sa mga butang nga wala pa mahitabo nga palabuton iya bang isulti. O Reverend, ang Espiritu Santo magasulti gina siya sa mga butang o malabot. Atong pagbasahon kini kasulat dinhi sa Juan kapitulo 16 versikulo 13 ngadto sa 15 ang gingon, inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mo ang magatultul kaninyo ngadto sa tibok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan, hinunoa ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Ato nakita og nabati mga mahal nga kaigsoon, no? Nga inigabot daw sa Espiritu sa kamaturan, ingon ni Kristo, kay umabutay din. Siya magatudlo og magatultol kaninyo sa tibok nga kamaturan. Kay siya dili daw siya magsulti sa iyang kinaugaling pagbulutan, ang iyang madungog may iyang gisulti. Ang punto, ang mga butang nga umalabot ang igatug-an kaninyo. Unsa pa ang trabaho sa Espiritu sa kamaturan nga giingon ni Kristo, brethren? Aniya pa ang dugang trabaho sa Espiritu Santo, Reverend? Siya ang Espiritu Santo magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga ginuptan samahan kini ako mao man galing nga gingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Sa nakita na to, ang tanang mga butang gitugyan daw sa amandi kang Kristo. Mao nga gingon niya nga ang Espiritu sa kamaturan mo'y magakuha sa mga butang nga diya kang Kristo. Nga kanang mga butang nga gikan na samahan nahapunta kang Kristo. Og hain ang priba nga ang mga butang gikan na samahan napunta kang Kristo, brethren. Okay, diya rin basahon ako sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28. Ingon ini gikan sa 27. Ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan ug walay nakaila sa anak gawa sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak. O kaniya kang kinsa iga kahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Bisag diya lang So, no? diya lang, Reverend, matinaw nga ang Di mga na butang. nato basahan ang 28. versikulo 28. Ang mga butang diya gikan kana sa amahan ug napunta kang Kristo. Kunya sa pagpahayag dayon sa gibasa sa kaubang ministro kadtong mga butang nga gikuha usab sa Espiritu Santo. Kuhaon sa Espiritu Santo katong maong mga butang. Oo. Pero sa gibasa ni brethren, Espiritu sa kamaturan, Kamaturan. pero iyang giingog Espiritu Santo. Aha. Bang gingon niya o gibasa niya nga Espiritu sa kamaturan nga magsulti sa mga butang nga umalabot. Unya gingon niya nga Espiritu Santo, kana ba Espiritu Santo, brethren? Yung Espiritu Santo kayo, Reverend, nila tayo Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Niya mga kaigsunan, akong ipakita sa kamera. Basahan ko balik ang Juan kapitulo 16, versikulo 13 sa pagpuriba. Kanang Espiritu sa kamaturan, nang ipasabot niya na mao ang Espiritu Santo. Ingon ini nga itong mabasa. Apan kung moabot na ang Espiritu Santo, nga mao ang magtutudlo sa kamaturan. Tudluan niya kamo sa tanan nga kamaturan. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya kundi kun unsa ang iyang nadungog mao kana ang iyang isulti kaninyo, isulti usab niya kaninyo kun unsa ang manghitabo sa umaabot. Oh. Adunay pagsulti sa Espiritu Santo sa mga butang o malabot. Muna nga gipahayag na ni Master kanamo pero wa na mo na masabting nga sunog ba na karon ang pag-ingon bantayan ba ninyo ang akong lawas ayaw baya pagpasagdi at timana baya. Kung gipasagdan to kay gisalig man ni Master diha ang pagpasidaan niya nga giintrigar niya ang iyang lawas nga ayaw baya pagpasagdi ang akong lawas. Matod pa ni Master. Di ang katong pagkuha namo sa lawas ni Master, mo'y katumanan nga dili pasagdan. Kay matod pa niya, basin o kamunaon niya ang maka-renovar o makausab sa palas. Kay nasunog man, di renovaron gina. Tinuod. Na, kita mo, pero ang mga walas kamaturan ba doon eh, pirti nilang kalipay kay sus og balay pa kuno na sa Dios ka tinuod. Ngano kunong nasunog. Pero ang nagapanaway bradron kusog ra ba to manaway ni si Mitchell Bendilio bradron pero sa 2018 bradron makita nimo kung i-search mo ang mga
simbahan. Mga panghitabo sa mga sunog nila, dali raman kayo pag-search na to, Reverend, no? Sa Seventh-day Adventist Church. Church, Iglesia Adventista del Séptimo Día, nangasunugan sila sa mga simbahan nila. Tinood. Yato pang Mel de Vicentos Bradone, Mel de Vicentos, Doon ay latest nga 1918. oh, O guban, nga ito pang nasusi na ito nga naagid sa mga 19th century na nga kahitabo, Reverend. nga karaan ng O, panahon. o No? 20th century na, kinala may 2018 nga nahitabo po nga itong nasusi, nga doon ay mga simbahan sa 70 Adventist nga nangasunog usap. O doon na po'y simbahan sa Iglesia Katolika Romana sa Paris, Badone, no? Tinood ka na, nga sunog O sa usap. Pransya nga, katong simbahan nga, gitawag Badone o Notre Dame man siguro to. Niya sa kuhan, kanang gitawag, Reverend, o kining a fire erupted at the famed Notre Dame Cathedral in Paris, France. Oh, na, Oh. karon pagkasunog yan na, asa man pud ang Dios? Unya halos sa tanan nga mga pagtulunan nga ang ilang mga residensya na sunugan, wala Dios na to. Mao nga kung mangita mi nga ang pagtulunan nga dili tinuod, mga mahal nga tigpaminaw dili mi maningil nga di na tinuod kay nasunugan. Correct. Ha? Kay ang kalayo walay relihiyon, di na moingon nga pagkasunog sa pikas, kung Katoliko may nasunugan niya, ang kaabay sa nanimuyo, Iglesia ni Cristo baka, nga ginumala ni Felix Manalo, o sa Badista or Ben Baptist, di ginamingon, mulibay ko, kay kana ang akong sunugon, katurang dili parehas na kong relihiyon, ayahay, kay ang kalayo di ay nain relihiyon nga iyang gipasilungan pa doon eh. Oo. Kutob nga na dia masunugan, pero it doesn't mean nga dili tinuod ang dili na tinuod ang pagtulunan kung atong ilhon diyan niya na sa pagka nasunugan. Kita po nasunugan o dili na tinuod. Sila po nasunugan o dili na po tinuod. Nasawid ta nga dili niya na ang pagpaningil. Pero sa atong nabasa sa Biblia, nga ang Espiritu Santo sulti sa mga butang nga umalabot. Unya, kay ang Espiritu Santo magasulti mas butang umalabot, natuman man as lawas sa atong magtutulo, ug patubagon si Mitchell Bendilio Berone. Dala ni tanan nga atong panalipod. Ingon din siya. Wala may mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo magpakatao, Berone. Mo na iya ha. Pero ato, sa di pa ipabati, Berone, ato sang ipangutana nga kining Espiritu Santo, brethren, nga magatugan sa mga butang umalabot o magatultol sa tibuok nga kamatuoran. Kung si Kristo pasultihon, kining Espiritu Santo nga magasulti sa butang umalabot, unsa daw nitali kaniya? Kung si Ginoong Jesucristo paistoryahon ang kining Espiritu Santo nga malabot, puli ni kang Ginoong Jesucristo. Dinhi sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25 nganto sa 26, ug nga akong pagbabasahon nga Biblia, ang pulong sa Dios, ang bag-ong kasabutan nagaingon. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, apan kun makagikan ako, mao si Kristo, ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man, puli kanako, siya ang magatudlo kaninyo sa tanan nga mga butang, o magapainumdum kanyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa ang Espiritu Santo di ay tali kang Kristo kung siya pasultihon, unsa din ning Espiritu Santo, brother Rene? Ang kini diayong Espiritu Santo, Reverend mo di kini puli sa atong Ginoong Jesucristo. Busa, ang among gipasabot nga nagwali kami sa Espiritu Santo nga natuman sa pagpakatao na diha sa katumanan sa lawas sa among magtutulo. Pero sa pagtatsa ni Mr. Bendilio, pastor sa Sabadista, isa, wala daw mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo magpakatao. Siyempre, nga nung ingon siya nga wala o walay mabasa. Di man siya maoy Biblia, Bruno eh. Tinawag ka na, Reverend. Di man siya mao ang atong Ginoong Kristo nga nagsulti nga dunay puli. Ikaduha,
dili pud siya maoy tag-iya sa panimalay bradone aron siya masayod sa sulod sa panimalay Tinuod. kung sa balay pa. Dili usab ang masayod sa balay bradone ang Tanong balay. nanumbalay O ug ang ang silingan sa balay. O sa tagiya sa balay. ang masayod sa balay Ang tagiya o ang mga sakop sa tagiya mo'y nasayod sa sulod sa panimalay. busa sa sama nga pagkagit tungod kay si Master mao may tag-iya sa katumanan o kamaturan nasakop man ta mong nasayod ta nga ang Espiritu Santo aduna di pagpakatao o pagbaton og lawas pero sa baba ni Bindilyo brado ni o siya giluwatang pamahayag. Atong paminawon rin ang pahayag gining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio matud pa niya wa man kunoy mabasa sa Biblia para sa pagpakatao sa Espiritu Santo ni atong paminawan. Di ba? Nahigalag mga kaigsunan na kung imong tunan pag-ayo, walay tagna sa Biblia na kinahanglan magpakatao ang Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo, mga higalag mga kaigsuonan, dili angay magpakatao kay si Kristo ray angay magpakatao kay doon na sa misyon na magpakamatay alang sa atong kaluwasan. Oh, nakita nato nga wala kunoy tagna sa Biblia nga ang Espiritu Santo magpakatao. Wa kunoy mabasa niya na. Kay dili daw angay ang Espiritu Santo magpakatao kay si Kristo rin kunoy magpakatao kay adunay mission si Kristo sa iyang pagpakatao nga mao ang pagluwas sa mga katawhan. Mo na iyang gingon nga walay mabasa. Ilabihang baka ko na mga malamong tigpaminaw basta dili kamaturan o katbang magdina isulti opposite sa kamaturan. Pero kay nag-ingon man si Kristo sa ato nang nadungog o nabasa sa Biblia nga adunay puli niya nga Espiritu Santo, kining gisulti ni Kristo mao lamay pagpaluap sa tagna mga mahal namong tigpaminaw. Nga aduna di ay mupuli niya, gipaluap niya ang maong tagna. Diin ba kwa ni Kristo, bradrone? Nga ang Espiritu Santo maoy mupuli kaniya sumala sa tagna sa Biblia gipaluap lang ni Kristo sa Juan 14:25-26 nga dunay puli niya. Pero ang Biblia ang nagpatinaw, the word nga puli, mabasa sa Biblia nga gitawag, ang pulong sa Dios ang title ni nga Biblia. Correct. Niyari ba rin ang pagpaluap sa atong Ginoong Jesucristo mahitungod sa kapuli niya nga matod pa niya mga Espiritu Santo. Sa iyang gipaluap og asa to. Oo. Sa lugar. Kaya ang tagna din sa Ecclesiastes at chapter 4 verse 15 kay basahon ko ang English King James Version ng Biblia. Gino. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Sa ato pa, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa ikaduhang bata, nga mitindog puli kaniya sa English, second child. Timana ng punto, pag gigamit ang child, but pasabot, matawag babae, kakinsabay, gitawag og child nga wala gianak og babae. So gihatag dayon ang description kung unsa kining child gitawag second child. Ang punto nga ato kung gikuha bro, nag-ingon mo Gos Kristo na adunay mupuli kaniya. O ang mupuli kaniya Espiritu Santo man. Kanang pagsulti ni Kristo pagpaluap kay sa tagna. O ang maong tagna kanang imong gibasa. Nga Ecclesiastes 4:15 sa King James Version, English, nga sa atong pinulungan, gingon ka na nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya. Unya sa atong masusi rebelen kaganina sa pagsusi na to kinsa ang mupuli dito gikan sa baba sa atong Ginoong Jesucristo gibasa sa kaubang ministro Juan 14:25-26 ang pulong sa Dios sa Biblia ang mupuli kaniya mao ang Espiritu Santo. busa aduna day pagbaton og lawas. Pero day kung tagda sigutan, Dili man abilidad sa Biblia reberen nga kung magtagna ibutang ang pangalan mo nang sa tagna nga gigamit nato Ecclesiastes 4:15 nga mo ni gi-follow up sa atong Ginoong Jesucristo. Dili mabasa nga Espiritu Santo kana giunag second child adto na to mahibaluan didto sa pagpamulong sa atong Ginoong Jesucristo nga kanang second child diay nga mupuli mao ang Espiritu Santo. busa mo nang atong gingon nga natuman sa atong Magtutultulo. Nga gingon nila nga kung siya Espiritu Santo, ngano daw
dili man siya nagluwas siya ang kaugalingon, no? Ato nang tubagon karon taon, Okay. pero ato sang isplastar. Iplastar sa nato para maklaro nga pag magisgot og second child that shall stand up in his stead. Ikaduhang bata, wala ang bata nga ikaduha ra gisgutan, second ra gisgutan bradone, dili nga napuli-puli ngadto sa ikaupat bradone, no? Napagingon more than to, nga Oo. ng 3 or 4 or 5. Sikan ra gyud. Oo. Emphasize gid nga sikan ra. Kay pag more than one, sobras usa, Oo. motong second, Mm. no? To. Oh, ikaduha Oo. nga mopuli, wa na ikatulo nga mopuli, ikaupat nga puli, second child. Kung atong ipangutana sa Biblia, brethren, para sa pag-isip-isip sa mga kagalaan karon nato, makaway man o unsa nga nagapamati sila, pag magisgot og second, na ay first. Correct. Who is the first child, brethren, sa dili pa mutong nga ang second child nga mo'y mupuli sa Biblia? Wala lain ang atong Ginoong Kristo. Unya sa pagingon lagi nga di man ta makakwintag sikan og di ta magkwintag o nag first, ang mulugar nga first child sa Biblia Reverend mao ang atong Ginoong Kristo. May gibasihan pod nga tagna para sa atong Ginoong Kristo. Pero dili abilidad Nga sa Biblia ibutang ang pangalan kay na Jesus. Jesus. Mo na nga sa sistema po sa 4:15 di po dato mabasa nga Espiritu Santo kadto. Okay, basig mo nga sila, brethren, sa 4:15 Oh. na atong giingon nga tagna sa Oh. atong magtutumiyon po sila, Jesus, Maria, Josep, wa man taon diay Tomas. No? Mo na nga angay mahibaluan nila nga kung magtagna lagi ang Biblia dili abilidad nga ibutang ang pangalan. Nabasahan ko lang ang tagna para sa atong Ginoong Kristo mga kaigsunan. Pero why mabasa nga Jesus? Jesus. O tagna man kini. Isaiah chapter 9 verse 6 mga kaigsunan, English King James Version ako pagabasahon. Gingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan, for unto us, gingon din a child is born. Unto us, a son is given, and the government shall be upon his shoulder. Gingon dayon. And his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Sa ato pa, o sa kabata, Alam ka na to, alang ka nato sa kabata nga tao, o ang usa ka anak nga lalaki gihatag, o ang kagamhanan ni gatungtong diha sa iyang abaga, o ang ngalan pagkatawag kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipi sa pagkagdait. isa kung saan na basa, mga makal nga tigpaminaw, makigsunan, way mabasa nga Jesus. Ang No. ingon lang, for unto us a child is born, unto us a son is given. Doon ay muhatag anang bataa. Correct. Lain ang gihatag, o lain ang naghatag. Nakaron, mao ni siya nga gitawag og child, first child. Una ba, sa dili pa lugar, musulti si Kristo nga adunay, mupuli niya nga Espiritu Santo nga sa tagna second child, siya sa ang mag-una pero wa magpasabot nga permanente lang bata, brother ni, permanente lang child. Tinuod ka na, kay doon na sa pagdako niya, Oo. Reverend. Nakisa ang katumanan sa child, for unto us a child is born. Kinsa ning matao nga bata, kanus ang pagkatao nining bata nga si Hesus Kristo kini brethren. Sumara din sa Galatia, Reverend, Kapitulo 4, versikulo 4, nga nagaingon din apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios may padala siyang anak nga natao og babae na tao ilalom sa kasuguan. O, di matod pa ni Apostol Pablo, pag-abot sa tukma nga panahon, ang Dios may padala sa iyang anak nga nataw pinagig babae ug walain nga babae nga gipakatawhan sa atong Ginoong Kristo mao si Maria. O kay nag-ingon man nga bata, si Kristo ba nagpabiling bata? Wala. Ni dako busa katupong ikaduhang bata nga mupuli sa unang bata walay lain nga Espiritu Santo ang gipasabot ni Kristo nini, walay lain ang Espiritu Santo. Magpakataw mo lang among gihatag diya kaninyo. O wala po ito magpabilin og bata sa dihang na tao to, midako po itong Espiritu Santo makapuli sa atong Ginoong Kristo, Reverend. O magbuhat siya palabuton nga propesya bro nga ayaw baya ninyo
sa iya na ng kaugalingon Sayang dapit na sa pagpasabot. Oo. nato. Ayaw baya ninyo pagpasagdi ang akong lawas at imana baya ninyo matod pa ni Master. Nganong ipaatiman kay matod pa niya basin o dili ka kamunay makarinobar o makausap sa palas. Usbon gidi ang palas. Kay ngano sa dili pa may tabo ang pag-usab sa palas makita usa nato nga ayaw pagpasagdi ang akong lawas. At imanabe ninyo. Makadaghan nga gisulti ka na sa atong magtutudlo, Reverend, nga pagpabalik-balik ka na para nga matisok sa atong una-una nga doon na gid atong buluhaton nga pag-atiman sa lawas atong magtutudlo. Sumpay pa dayon nga Ayaw niya. ninyo pagbiyahe. Oo. Nya sumpay dayon nga mingon siya nga dili ka ha kamoy makausab o makarinubar sa palas. Kay di ay adunay palabuton Oo. may tabo nga sunog. Karon, mao ni nga dinhi kita sa punto nga dili tinud ang giingon ni Mitchell Bendilio nga walay tagna sa Biblia nga ang Espiritu Santo magpakatao kinsa bagod siya. Ngano? Kay kung magbase ta ni Bendilio karon taud-taud ato ning susihon. Kini si Bendilio Bradrone, mao gini ang sinabtan atong siyang ipabati nga ningom gud siya hinambog magud walay mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo magpakatao. Kay ang Espiritu Santo dili magpakatao sumala sa Biblia. Kaya ang magpakatao lang si Kristo. Kaya doon ay misyon sa kalibutan nga mo ang pagluwas. Na di man niya pakatawon ang Espiritu Santo pero nabasa sa Biblia nga doon ay second child nga mupuli. Niya si Kristo nagingon nga ang mupuli ni Espiritu Santo. O di man ni Espiritu Santo kay bakak man ning among gipamulong. Di sa to pa na ay tinuod. Di mao ni iya maganin ning gibiyaan pa doon bisag unsa na lang iyang pagkaraw-karaw ba niingon kasing bitaw nga hiwig lansang pagpatuyok at karandaw. Mao ni nga atong ipakita nga kini ning atong mga pulong di gyud pud matagakan ba doon kay gikan man ni Master ug matod pa niya walay mga gipamulong nako nga mabakak. Tinuod. O, di kung dili mabakak di walay matagak niya na na karon ang atong susihon arian nato sa si Mitchell Bendilio nganong dili balido nga siya atong kuhaan og kasiguruhan nga walay mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo magpakatao ngano tud kay bisan pagani sa ilang doktrina sa Seventh-day Adventist gitawag nila si Miguel nga mao si Kristo samantala nga si Miguel manulunda og si Kristo dili manulunda kay Dios ang atong Ginoong Kristo pero perti niyang nakapangantalita sa atong usa sa mga ministro Bradone. Ato ipabati Bradone no? Okay. Atong ipabati, Reverend, nga matod pa niya, yung gipangutana pa dire kanamo nga ingon siya, uy, matod, pamila ba si Miguel daw? Manulunda. Ay, asa ko nung mabasa mo na iyagay. Mula ito, Reverend, sa imong pag-ingon ng doktrina mong kudila, kinis Miguel, ila man gud naghihimo ng mao si Hesus Kristo. Muna nakapangutana siya, kasa daw mabasa sa Biblia nga si Miguel manulunda. Atong ipabati ning iyang uyat-uyat sa kauban natong ministro mahitungod sa iyong pagpangutana. Asa mabasa nga si Miguel manulunda niya mga kaigsunan ninyong paminawan atong ipabati ang tingog sa pastor sa Zabadista Mitchell Bendilio. Dili day ang ilang pagtuba kay si Michael Kuno Injil ay asa mabasa at si Michael Kuno Injil ay asa mabasa ay Oh. Asa ko na mabasa, Reverend? Si Michael Kuno Angel ay asa mabasa nga si Miguel Anghel. Okay, doon may nangutana nila Bradone nga si sa tong nangutana nila Bradone Murag si Richard Richard Remuho no? Hmm. Nga nakahibaw siya nga ang doktrina sa saksi ni Jehovah si Miguel maora man si Kristo sa ila kuno maora ba? Ay doon ay pagtubag niya nga way kalainan maora kuno sila pero magkalay lang sila pagtuo Tinood ka na, Reverend. tulunan sa ngalan ba doon Atong ipabati na po ng kining ilang pagtubag sa nangutana, Reverend, nga ilang giansiran o ilang gipamatudan gyud nga kini si Miguel maura gid daw ni si Hesus Kristo migamit og termino nga si Miguel Decimas God mo na si Hesus Kristo niya atong ipabati mga kaigsunan ang tingog sa pastor sa Zabadista. Si Pastor Bendilio na ako'y pangutana ang mga saksi ni Jehovah nag-inom si Michael
Arcangel or Miguel mahura daw na si Kristo. Mao ba po na inyong pagtuon sa inyong doktrina kayong kutubagan ni karong Domingo kay nagdaghan ninyo ateo naghulat sa inyong tubag si Richard. Ni salamat ang David. Salamat kayo. Ang Pulong Michael, usa na ka libre yung kahulugan na the same as God. Sabi niya mga kaigsunan, si Michael, the same as God, wala na ina mao si Kristo. Oh. Ingon din siya, ay, asa mabasa nga manulunda kay si Kristo mo mo si Miguel nga salay pagkasulti bro si Miguel mo si Michael. Correct. Sa pagtudlo ni Master Rica nato, wa pa masunog gilayo pa. Ang palas na sunog mga malamong tigpamin ang bunga sa propesya ni Master lang Domingo na hitabo pitsa 23 nining bulan sa February 2020. oh. Mm. Adto lang na hitabo. Pero ang among katarungan dili gini masunog. Kung himuon man nga nasunog ang among palace residence nga dili tinuod tungod di ana nasay pa nila kay bisan pa halos tanan pagtulunan na nga sunugan ug mooy barahan sa pag-ila nga dili nato ipakatin basta nasunugan wala na itinod pero dili diha niya na kung mangita mi og mag-ila sa pagkatinuod o sa pagkadili tinuod dili kay ang tinuod masunugan dili pod kay ang tinuod dili masunugan nakaron ingon si asa mabasa wala ni makabasa basa teta badrini og Biblia nga Sabadista klaro nga naitatak nga Seventh Adventist Holy Bible pero Cebuano wa bay mabasa Brad Rene nga si Miguel dili na si Kristo kay ang gitermino manulunda na siya Doon nagay mabasa Reverend nga og asa mabasa kay do naman dinhi sa nakasulat sa Judas kapitulo 1 bersikulo 9 ang gingon. Apan si Miguel ang manunda nga punuan sayang pagaglantugi batok sa yawa sa lang panagilog sa lawas ni Moises wala gani siya mga sa paglitok og mapasipalang hukom batok kaniya kundi mingon lamang ang Ginoo magabadlong unta kanimo. balikan pagbasa brother Apan si Miguel ang manunda nga punuan. kita mo na apan si Miguel ang manulunda nga punan Biblia nga tatak may Seventh Adventist wa dinhi mo na mabasa binilyo unsay tumo nga amo ning gikuha nga punto mga mahal nga tigpaminaw sa pulo nga wala pay mga pulong nga gisulti ni Master sa atong tema nga matagaan o dili matuman o mabakat o matagaag katagakan lugar sa iyang mga gipamulong. Tungod kay ang Espiritu Santo magpropesya sa butang walabot mao ning nahitabo sa palace residence. Una kay nag-ingon man pud si Mitchell Bendilio nga wala Espiritu Santo magpakatao kay wala gyud ko na mabasa sa Biblia. Atong gikuhaan siya unsa kaon tikado siya manulti. Yama magani siya nga ay asa mabasa nga alam kanila kanamo kuno si Michael kuno dili Angel kuno ay asa dili mabasa kuno namo ingnon nga si Kristo asa mabasa nabasa na nakaron kay nabasa naman do na batay ipakita nga di gyud siya makatarunganon nga pag-ingon niya walay magpakatao kay ang iya mga sinayop nga pagsabot brodone do na bay mabasa bagong tugon man to brodone napabay mabasa dugang sa bagong tugon brodone aduna si Michael manulunda gina sa ubang hubad nga Biblia kay gani sa ilang basahon nga libro brodone atong gidawat kay ingon ni pud atong prinsipyo ato lang iuli nila unsang basahon nila brodone nga atong ikakumparar nganong mogamit taglaing kasulatan. Okay, ang hubad sa Biblia Reverend nga kining Ang hubad sa ang gisulti nga basahon nila ba nga ngano mo kumparar taglaing basahon kay ngano ila po ng prinsipyo Okay. ug atong gidawat kay mao po na atong prinsipyo ang ilang libro nga naguluhan Steps to Christ ang dalan payon kon Kristo Reverend sa sa pahina 123 ang nagsulat si Ellen Goldbright ang founder sa Sabadista kita mo na ilang founder mo nagpahayag niini nga matod pa scriptures must be compared with scriptures nga sa ato pa ang kasulatan
kinahanglan nga itandi sa kasulatan. Oh, ganon. Magtandi ta Ah. sa kasulatan. Kay hambugi noon. Makigsulti ba po siya o ang iyang pakigsulti ipaagi ba po sambingay, brethren, sumala sa Biblia? Oo, Reverend, migamit gyapon si Ginoong si Kristo sa mga sambingay. Dini sa Mateo Kapitulo 13, versikulo 34 ngadto sa 35 ang gingon, kining tanan gipamulong ni Jesus ngadto sa mga panon sa katawan, pinaagig mga sambingay, ug wala gayud siya gikasugilon kanila nga dili pinaagig mga sambingay. Sa ingon ini natuman ang gisulti pinagi sa propeta nga nagaingon, sa akong baba magabungat ako sa pagsulti pinaagig mga sambingay, ikapamulong ko ang mga butang tinago sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Oh, nakita na to, naklaro mga kaigsunan. Nga bisan si Kristo, nagsultig pinaagig sambingay. Igapamulong daw niya ang mga butang tinago sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Nahain man ang sambingay ni Kristo. Nga bisan ang iyang mga tinunan, wala nila mapiho akto sa pagsulti ni Kristo. Pero sa diha na nga nahitabo na, usa pa sila nakibaw nga mo daytoy gipasabot. Ingon sad niya na nga gisulti ni Master, tuon nagsulti siya nga bantay baya ninyo akong lawas, ayaw baya pagpasagdi, atimana baya ninyo, kay basid kamo na'y makausap, kamo na unay makausap o makarinobar sa palas. Nga pagkahitabo na ni ini, abi na mo, ilisan lang ang iyang lawas. Aduna pa ay pagkasunog. Ya namo naili nga karon ng panahon na. Busa si Kristo usab, doon na usab siya sambingay nga wala mahibaw ang iyang sambingay gawas sa nahibaluan na diha na sa pagkatuman na sa hitabo. Ahin ang puriba ni Brad Rode, sumala sa Biblia. Okay, ni Reverend basahon ako din ni sa Juan Kapitulo 2, versikulo 19 ngadto sa 22 mga kaigsunan ang atong pagbasa. Og si Jesus mitubag kanila, gubaan ninyo kining templo. Dunay iyang gisgutan pa doon, no? Nga Paguba ninyo kining templo. Okay. Dayon matud pa dinhi og patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Busa ipaguba ang templo, mga mahal namong tigpaminaw, kay patindugon din niya kanang templo sulod sa tulo ka adlaw, pero unsay pagkaraw-karaw sa iyang kaaway o kaatbang sa pagtulunan ba doon nga dili Okay. mudawat sa atong Ginoong Kristo. Ano ang ilang mga pagpamayag sa diyang nakadungog tong mga kaaway ni Kristo sa gipamulong ni Kristo nga dunay templo nga gubo niya patindugon ang niya sulod sa tulo ka adlaw niya sa 20. Ug ang mga Hudiyo na nagpamuba kining templo nga gitukod sulod sa kapatan og 6 ka tuig. 46 years ang pagtukod niyan to. Katong templo gipasabot sa mga Hudiyong kaaway ni Kristo. Ug imong patindugon kini sulod sa tulo ka adlaw. O, tanawa, di ba sambingay, templo ang gigamit ni Kristo, ipaguba, pero patindugon niya sulod sa tulo ka adlaw. Nakaron, kay ang templo nga ipaguba, patindugon man niya sulod sa tulo ka adlaw, atong tanawon og siya bay, mismo ang nagpatindog, ha? Nakaron, unsa dayon ang resulta sa mga tinunan? Nakasabot ba po sila, brother, ni akto, ani? Wala, adto lang sa pagkatuman na sa gipamulong masambingay sa atong Ginoong Jesucristo. Nga barayon ko pagbasa rin rin. Apan ang templo nga iyang gipasabot, mao ang iyang kaugalingong lawas. Tuana, nasaypan na sa mga Hudiyong kaaway. Kay dili na itong building nga 46 years nga gitupot, kung dili lawas daw ni Kristo nga gipasabot niyang templo. Iyon, mao man gani nga sa pagkabanhaw na niya ni Kristo gikan sa mga patay. Ang iyang mga tinun-an na hinumdom sa iyang pagsulti niini. Og sila na nagtanuo sa kasulatan og sa pulong nga gisulti ni Jesus. Ay pa din sila nakadumdum nga ang templo din gipasabot ni Kristo, Yang lawas. dili di katong natukod sa 46 ka tuig. Ang iya ding lawas kay ipatindog na sulod sa tulo ka adlaw nga ang pagtindog mao ang pagkabanhaw sa iyang lawas. O na, di ba na sambingay templo? Nasa Biblia ba ang lawas ba sa dipindis pagpasabot, gipasabot magid nga kini templo takdo sa gingon ni Kristo nga ang gipasabot lawas niya ang templo, brother Rene, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Reverend, nga ipasabot gyapon nga templo. Dini sa unang Korinto Kapitulo 3 versikulo 16 ngadto sa 17 ang gingon, matud pa ni Apostol Pablo sa mga taga Korinto na gingon, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios o nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo?
kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kaya ang templo sa Dios balaan o kanang templo mao kamo. Oh, di ay pa nasabtan. Sa pagkatuman na nga ang templo day nga ipaguba ni Kristo mao iyang lawas. Sa pagkatuman na sa pagkabanaw. Kami usab sa pasumbingay ni Master nga ipaatiman ang iyang lawas ayaw pagpasagdi. Ha? Ayaw pagpasagdi, ayaw ba ninyo pasagdi ang akong lawas atiman na ba ninyo. Matod pa ni Master, di ay kay niingon po din siya nga dili baka kamo na unay makausab o makarenobar sa palas. Kay ang dimension din niya ani magkahitabo na way lain ang pagkasunog di ay sa palas mga malamong tigpaminaw mo ni takdo. Pero gipropesya na daan niya. Nga matod pa niya, moabot ang panahon nga ang palas matod pa niya, moabot pa ka mahimong 7 stories daw, matod pa niya mga malamong tigpaminaw. Nakanusa pa man nga mahimong 7 story o kana nagbarong. Di ang pag-usab, gipaagi ni Master sa katumanan nga pagkasunog, karon pagtikay sa mga membro, o unsay ilang una-una, o makadumdum ba sila? Kung na'y labing tinuod. Busa dili, mapalso ang among magtutudlo kay pag-ingon niya, daghang mga tao nga nagpatutuo nga sila magtutudlo o Master daw, Bradone, sa tibok kalibutan, nangamatay daw sila og nangabaho, pero matod pa ni Master, timanin ninyo, ako ray dili mabaho. Ingon dis Master, ayaw baya ninyo pagpasamari ang akong lawas. Sa sambingay, Bradone, ang pagsamad sa lawas, mo man na sa katumanan, mo man ang pagbalsamar, kay may balsamaron nga, dili samar lawas. Pero, si Master, mga mahalamong tigpaminaw sa tinunan, wala balsamara, may pahulay si Master 2004, Bradone. Yes, September 26, 2004. Reverend niya mag-15 katuig na. Hangtod karon. Hangtod karon. Naa ang lawas ni Master. Gani usa sa mga media, si Jao gumapak usa ni siya ka Iglesia ni Cristo. May bisita dito sa ato Bradone kay nagdaog sila nga basin og atong giingon nga na-rescue pero nasunog day. Iyang nakita nga naa nagtapad si Princess o si Master Bradone. Napahamutang na sa usa sa atong igsuon Bradone sa ilang balay. Kaya nasunog malagi ang palas. Na mabalik na Bradone sa pagka-plastar kung matukod na pod kay gusto din ni Master nga adunay pagrinyo sa usa na pod ka balay alampuanan o balay tigumanan Bradone. Unya, timanan rin nga pagsulti ni Master na kanato ngayang katawhan ang pag-intrigar nga kita mo'y muusap o mo rinubar sa palas. Oh, niya daghan yung mga kritisismo Bradone nga napay ilang giingon nga kung ang atong magtutudlo matod pa nila kay ang Dios daw manluluwas. Ang Dios nagtukod og gingarian. Pero ngano ko nung pagkasunog, wa man siya maningkamot sa pagtindog o pagbarog siyang kaugalingon, gikuha man kuno sa laing tao. Pero ato nang giingon, giintrigar ni Master ang iyang lawas. Nga timanon sa mga tao sa mga membro. Kay doon na day panghitabo nga labango nato. Nga kana ang pagkasunog. Pero kung mao may basihanan nga siya ragidi ay ang maglos-los siya ang kaugalingon Bradone, di na magparisyo, daw be kay nag-iwa mas Kristo. Sa mga manggad o sa mga mananap, labot pa sa mga halad nga kinabubuton alang sa balay sa Dios nga naa sa Jerusalem. O nakita nato mga kaigsonan. Kinsa ang gipagbuhat sa balay sa Dios, dili ang iyang gahom nga mo'y mapapatungha niya na. Ingon ang Dios, patukura sila sa akong balay. Balay sa Dios nga naa sa Jerusalem. Ipaghatag pa sila mga mananap Bradone, donasyon para anang balaya. Unya mga salapi o bulawan Bradone para sa balay sa Dios nga anaa sa Jerusalem. Busa para po sa atong mga kaigsunan nga panawagan Bradone, mao gyapon nga kita may ipausab busa gitagaan tag mga trials pagpasabot o pagsabot sa atong kaugalingon nga makitaan tag gugma diha sa balay nga ikaw o kita, ako, gisalig nga kita na'y mag-usab sa bag-o na nga pagtukod sa gitawag og
Palasyo, Brother Ronnie, no? PBC Impalas. O, PBC Impalas. Mm. Sama sa unang panahon, nga gisugo sa Dios ang iyang katawan, pagpatukod og balay. Nganong tukuro man tong balay, Brother Ronnie? May natukod na ba unta nga balay, Brother Ronnie? Doon na ba? Adun na Reverend. Pero, nganong ipagtukod? Okay, niya ang atong pagbasahon ang purpose nganong ang Dios nagsugo sa iyang mga katawan ipagtukod og balay nga naa naman untay balay niya. Akong pagbasahon Hageo kapitulo 1 bersikulo 2 ngadto sa 9 ang akong pagbasa. Ini mao kini ang gisulti ni Jehova sa mga panon nga nagaingon. Kining katawhan nagaingon. Dili pa karon panahon sa atong pag-adto. Mupos kita, dili pa karon panahon Sa atong pag-adto matud pa sa mga katawan. sa ang paglaro, Brother Ronnie, ang Bibliang Katoliko Okay. itong basahon, Brother Ronnie. Sige. Dini sa Bibliang Katoliko Reverend. Para Okay. sa sentro ba? Basahon ako ang Hageo Kapitulo 1, versikulo 2, ngadto sa 9, Bibliang Katoliko nako pagbasahon para tinaw. Kaya nag-ingon man sa magbasa, dili pa panahon karon sa pag-adto. Oo. Doon ay purpose. Nganong moadto ta kay matod pa nila, dili pa karon panahon. Okay, niya. Basahon ko pagbalik ang 1 nga kapitulo versikulo 2 ngadto sa versikulo 9 mga kaigsunan ninyo. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamahanan ngadto kang Hageo. Nag-ingon kining mga tahanan nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod pag-usab sa templo sa Ginoo. Oh, wala pa moabot daw ang panahon sa pagtukod pag-usab sa templo ni sa Ginoo. Doon na day pagtukod pag-usab pero nibaliban sila. Wala pa moabot ang panahon. Na kung sa ato ng panahon nganong may tagwa pa moabot ang panahon nga nasunog naman gyud. Mao naman ang right time. Di mo mas Master Perdoni, kamo noon ni ang magkausap niya na. Nakalusab namang panahon nga mo naman yung right time nga atong itukod sa bagong building nga gipropesya ni Master nga kamoy magrenovar o mag-usab sa palas. Kay sama sa panahon kang Hagyo, iyang gisulti nga may mga taong ingon dili pa karon panahon ang pagtukod sa balay sa templo sa Ginoo. Atoy pa din Okay niya, Reverend. O niya ang ginumingon pinagi kang propeta Hageo. Angay ba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay? Oh, nangutana. Oo. Angay ba daw nga kamo magpuyo sa maanindot nga malay samtang Guba gihapon ang akong templo? oh guba daw ang iyang templo niya sila daw nagpaanindot sa ilang balay dayon. Huna-huna ang inyong kahimtang. Oh, huna-huna daw ang inyong kahimtang. Daghan kamo gipugas aron apan jutay ray inyong naani. Daghan daw sila gipugas pero nganong jutay ra daw nga naani. Nakakaon kamo apan wala gayud kamo magbusog. May gikaon pero dili daw sila nabusog. Oo, miinom ka magbino apan wala gayud kamo matagbaw. Nakainom og bino pero nganong dili man daw matagbaw. May bisti kamo apan gitugnaw gihapon. Gi sulutan o may sulot sila o may sulob sila nga bisti pero gibati gyapon ni ang katugnaw. O kadtong may suhol nga madawat sa marag nagsulod niini sa alkansiya nga buslot. Bisag naunta sila nadawat nga Nasuhol? suhol. Pero murag sama sa bulsa nga nabuslot sa ato pa kung isulod nimo tong suhol, nganong nawa man to kay buslot pa tong bulsa unsa hinungdan? Wala ba kamo makakita nganong nahitabo kini? Wa ba daw mo makakita nganong nahitabo kini? Yun, tumas kamo sa kabungturan. Oh, mao na hinungdan nganong nahitabo kay wala day pagtunga sa kabungturan. O pagkuha kamo kahoy nga itukod sa akong templo. Oh, sugo sa Dios nga adto mo sa kabungturan. Pagkuha mo kahoy og tukuran ninyo akong templo. Nakaroon kay high-tech naman to Pwede naman mo adto sa mga lamberan bedroom. Dili nas bungtod ari nas sibag gani. Wa panalay gumon para pagpalit sa mga materyales. Dayon bedroom. Dayon aron ako malipay sa diyang itukod ang templo o ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Malipay day aros kung buhaton ang templo nga gisalig niya diya sa mga tao. Oh, Ginoo. Nangita kamog dakong ani apan jutay ray inyong hikaplagan. O sa nadala ninyo kini sa inyong balay, giwagtang ko kini. Nga naman, tungod kay nagkatun-as man ang akong templo, samtang kamo nagkapuliki sa paghimo sa inyong balay. Oh, ang iya din templo nagkatunas pero ang mga katawhan nagkapuliki daw sa paghimo sa balay. Kung taman katong nag-ingon nga pangilad kuno kung ihatag ang pagtukod ngadto sa mga tao. Di si Jehova sa unang panahon
unang nangilad ba doon di ba? Kung Correct. ang termino nga, Oh. kung ang mga tao mo'y patukuron, pabuhaton sa balay sa Dios, pangilad man din na, way kalainan sa atong panahon ba doon na kita mao'y basihan o himo ni Master nga, gisalid niya ang pagtukod o pag-re-establishar, pag-usab diha sa templo nga atong tigumanan ba doon Tinuod ka na, Reverend. na mo ni nga atong gipaybalo kini nga kamaturan kay sa Biblia ang mga ginikanan mo paila sa kamaturan sa ilang mga anak ug wa sila mahibalo nga dunay obligasyon ang pagtabang nato sa mga pagpatukod niini Brad Rene. Unsay priba nga ang mga ginikanan gitahasan nga mo pahibalo sila sa ilang mga kabataan. Anya, Reverend, dinhi sa Isaias, Kapitulo 38, versikulo 18, ngadto sa 19 ang gingon, kayang Siol dili makadayeg kanimo, ang kamatayon dili makapasidungog kanimo, sila nga manawag sa gaong dili makalawom sa ilang kamaturan, ang buhi siya magadayeg kanimo, ingon sa akong ginahimo nining adlaw, ang amahan mo paila sa iyang mga anak sa imong kamaturan. Busa ang mga manday mupaila siyang mga anak sa kamaturan unsa nga ang pagtukod sa balay sa Dios gisalid diha bredone sa mga tao. Tinuod. Mao na nga kita nga mga membro sa PIBSIM mao ang mag-ambag-ambag para maibalik. Biblikanhon kana nga pamaagi. Nasa Biblia bredone kung ato kining gipadangat nga mao kini ang ebanghelyo ni Master sa Biblia angay ba ang tao magbagulbol nini? Dili, Kung Abraham. ato kini i-remind ang gisulti na ni Master sa pagpropesya? Sa Biblia, diligid angay nga ibagutbot, ibagulbol sa tao. Nga basahon ako din sa pahayag ni Pablo sa Pilipos, Kapitulo 2, versikulo 15 ngadto sa 16. Inunini ang isugod ta sa 14 mga kaigsunan, gingon din buhatan ninyo ang tanang mga butang sa walay pagbagulbol ni pagsukit-sukit. Ngayon sa hinungdan, aron nahimo kamo putli o dili na salawayon, mga anak sa Dios, nga mga walay bulig, taliwala sa usa ka kaliwatan nga himi og masukihon o masupilon, nga sa taliwala nila kamo, nagasidlak ingon nga mga kayag dinhi sa kalibutan. Bisag diha lang atong pagpapahayag, pagbasa rin nga ang Biblia nagpahayag yun nga kung doon na kita ipagtuman sa pagbuhat, labi na nining atong panahon karon mag-intrigar ka nato, nakatawhan ni Master ang pagtukod sa palasyo, PBCM Palas, matud pa. Buhat ko na to kini sa tanang butang, sa walay pagbagulbol ni pagsukit-sukit. Busa doon na di ay paghatag, mga mahal namong tigpaminaw. Puriso nga, kung atong basahan ang Biblia, ang pulong sa Diyos, sa ika-2 Korinto, Kapitulo 9, no, versikulo 5 hangtod sa 8 sa ang pulong sa Dios nga Biblia ingon ning atong mabasa. Busa nakahuna-huna ako nga kinanglan kong dasigod kini nga mga igsuon nga mouna diha aron nga sa dili pa ako moabot matigom na nila ang inyong gisaad nga hinabang. Sa una di ay nagtigom sila nga hinabang pero doon sa imo niini nga paagi mapamatud-an nga naghatag kamo tungod kay gusto ninyo o dili tungod kay napugos lang kamo. Hinumdumin ninyo kini ang panig-ignan sa atong paghatag sama sa pagpugas. Kung gamay lang ang atong binhi nga gipugas, gamay lang usab ang atong maani. Apan kung daghan ang atong binhi nga gipugas, daghan usab ang atong maani. Ang matag sa kinahanglan mohatag sa kinasingkasing gayon, dili nga mapugos lang o bugat sa buot kay gigugma sa Dios ang mga naghatag nga malipayon ug ang Dios makahatag kaninyo labaw pa sa inyong gikinahanglan aron dili kamo kulangon sa kanunay kamong makatabang sa uban. Busa dili di ay kung mahatag ta para sa pagbatukod, di pud nato gipugos sila Tinuod ka na. pero giinstruksyon na nato nga mo ni ang saad sa Dios nga aduna di ay pag-intrigar nga kita ipagbuhat kung gamay lang kuno ang imong gipugas ka ng paghatag barone gamay ra pud Ang mani. ang imong maani kung dako daw imong hatag pagpugas dako pud ang imong maani usa kana ang atong sabto kinahanglan nga sa sukdanan sa paghatag nato sa pagbatukod sa palas aduna kanay mga gitawag barone og
pagtanaw niya ng mga kantidara brother eh. Correct. Para transparency ba? Correct. Oh, black and white para mahibalo ang tanan kung pila ang kantidad ng mga matigong para mo'y gamito nato sa pagpabarog sa bagong talas. Unya, talas. sa mga naghatag unsay balustrada sa mga naghatag og pagtagad sa pagbuhat sa balay sa Dios bad rini aduna bay mapaabot sa mga tao nga naghatag og pag-alayon niya na. Doon na, Reverend, din sa Isaias Kapitulo 65, versikulo 6 ang gingon, anya karon, kini na isulat sa akong atubangan, ako dili magahilom, apan magabalos, oo ako magabalos diha sa ilang sabakan. Busabas lang dito sa Dios mga malamong tigpaminan kung aduna tay paghatag ngano man nga ang Dios mo balos. Malimot ba ang Dios sa iyang mga pagbalos sa mga giintrigaran nga pagbuhat sa palas ba doon? Why pagkalimot ang Dios na Reverend? Mga basahan ko sa Isaiah Kapitulo 49, versikulo 15 at 16. Malimot ba ang usa ka babae sa iyang masusong nga bata nga dili siya magabato ng kaloy sa anak nga lalaki sa iyang pagwangkan? Oo, kini sila mahikalimot tingali apan ako dili gayud malimot kanimo. Ngunit tawag ni sa Dios, gipagi pangatos sa babae nga matud pa, malimot ba dayong babae sa iyang masusong nga bata? Nga magabato ng kaloy sa anak nga lalaki sa iyang pagwangkan? O sila kini sila hikalimot tingali apan ang Dios dili gid malimot. Kung sa iyang saan. Oo, sa 16, aniya karon. Ako na ikaw ang magdisilsil sa mga palad sa akong mga kamot, ang imong kuta, aniya kanunay sa akong atubangan. Busado na day kita'y balos mga malamong pitutan sa tara. iya. Maangko nato ang pagtukod sa pagtinabangay pinaagi sa PBCM Palace nga moderno na mga malamong tigpa. Ado na gyud Reverend kay bisan dungagan nato sa 11:25 sa proverbio ang kalag nga mahiyatagon mahimong matambok og kadtong naga-bisibis paga-bisibisan usab sa iyang kaugalingon. Busa among ipanghinaot sa tanang makigsunan biron nga nakasabot na kamo ang kining panghitabo wala pa moabot gisulti na ni Master Dan. Miabot mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas din ni Senyor nga ang tanang makaigsunan panawagan ang magiusa taalang sa pagtabang sa inyong tabang among dawaton na para diha niya ng pagiha lahi isab ang para sa atong radio broadcast. Kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Unyo sa kalan sa atong magtutulo Master Tomas di ni Senyor ug sa kalan usab sa kauban nga mga ebangelista o ministro. Kinusab si Brother Rene Telebrico. O kinuusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami niyan hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.